Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Kaya nag-video. So atong move on ni siya. Magsikog tabi ha, samtang mag-istorya ko, mag-drama-drama ko dire. Mo ani siya karon ang akong gibuhat sa akong pagkababae. Oh. Mungorti na pug ko og lalaki ni siya, di ni siya babae. Unya di na lang kuno ni bus on kay gadali ni siya. Mulaya sa ka ma'am. Kau sige go. Nakulot na di ini. Putla na gihapon. Mga guys, nagkorte ko og buhok. Kuan ni siya Kikiro, di ni siya Bianca di Amor. Ngani ni siya magkorte. Ato rin niya mayaman og haircut ay kay putla ra ba kuno ni gihapon ang iyang buhok. Ngani ra man jud drama. Kuya ko ni mga vlogger sir kay sige tag istorya de pwede din istorya. Buha pa kay ako tingog ani. Mo nang di na kumulakaw kay kalit ra ng mga tao gaabot. So karong panahon na mingaw wa kay customer. Amgi panahon nga wa tay customer di man mato malikayan. Eh, panahon wither gining life. Ning kulot ta gid ini mong buhok. Okay ra man po ning kulot. Upuon maghihapon. Tagsari mga laki nga tagas og buhok. Kay kaning mga laki di ni kaagwanta kayo og taas og buhok. Para ani ni sir o giigang siya ang buhok. So putlan kay giigang pero di gihapon nato kanang murag ipakita ang dunggan. Iliya lang gamay kay lahi pud og ato ni siyang kay katan og pinamubo na kaayo baguhan pud sa iyang dagway. Nang inganaon na ni siya pag haircut. Watay sectioning kay dugay ta ng sectioning kay labanan ni customer kadali. Ano, ato ra pud dayong arab-arab haircut. Suon lang. Namubo na ning buhok ni sir. Lalim. Ato ni ituyok kamay ko ni sir para makita ito. Ang anin siya ang mag-haircut og buhok. Buhok? Wani kurti-kurti. Good. Taw-taw na po ubos. Lano, akong buhok yung nga ni dugaya kay mo tubo eh. Kaning buhok sa laki, dili pareha sa babae nga baga niya paspas mo tubo ang buhok kani o mga nipis yung buhok og laki tungod daw na sa amo ang hormones. Ako lalaki gihapon ko, dili gihapon ko babae kay bayot ra man. Una ang buhok nipis, dili mo baga. Ngana ng mga kuan sa hormones laki. Talagsa ra mi laki bagag buhok, di mo kita og kuan bagag buhok na laki. Tagsar kayo. Dali ra kay pagkurtig buhok, waray 30 minutos sa mubo na pagpataasan ni aran ugaya. Natura man ni bloweron pagkahuman sir kay aron buha na to say purma ni kay katan. Wala mubo na ang buhok, dali ra jud kay sa tanan o pila ra pagbubo ani. As in kinamubuan na dayon ang buhok. Sa adlaw kay di man pwede para ni karo ganiha. Wa ko'y gi-upload kay wa ko'y video. Di man pwede walay video. Kinahanglan din ay video niya. Di pud madali gamag video oy. Sahay mabilar tag edit. Kanang pag-edit sa video dili gyud lalim sayo na kay istoryahon lisod kay trabahoon dugay kay ta mag-edit. Labi na moabot og mga pila ka minuto, mga 10 minutes, 15 minutes, adugaya na naman nag-edit.
Dili gyud niya siya dali unya kinahanglan jud mga ambisyon jud ka nga mag-upload og video. Di ka mag-upload, apo na sir, di ka mag-upload ana. Panali di ka ma-upload pala ka semana. Tangtangan po ka og kuan, tangtangan po ka para na ko monetize naman ko. Adi ko mag-upload ng mga 1 month nang siguro. Sa bulan, wao na yung mga commercial. Tangan na kag commercial niya. Pagtangtang sa commercial, mag-apply na po ka. Wa na po ka kabalo o kanus kadawaton sa Facebook ano na kay mo balik ang commercial nimo. Ug ka mo sikat, asa ka mo sikat ug ang imong cellphone di pud maayo. Dapat jud ang cellphone ato jud i-invest dili sa ingon nga ambisyosa. Mo invest jud ta og cellphone once nga vlogger ka. Bahalag wala pa ka na sikat. Basta kay ang imong cellphone nindot ka ng resolution. Kung anak ka kampante na kang mag-video-video, bahala di ta gwapa, basta kay gwapa lang ato ang cellphone. Okay na kayo na, di na manghinambog, pero invest di ka sa cellphone. Katong gamay kay di man, murara magwala. Ako yung blower kay para nakuha na itong iba nilang labaw ani. Pwede hindi bloweron kay gamit yung labaw ang buhok. Ya karon straight na iyang buhok nga hapit ako na human og blower o nagwapa na iyang buhok. Bisag laki nagwapa, nagwapo na di ay. May kani nga blower akong gigamit ko ani siya ay unique na maka-straight ang buhok. Kato ordinary ito nga blower ng uban di ni pun ka straight. Di ang iyang motor kay makapatulid jud. Yung tulid siya, dili ni sa lutuan. Automatic siyang tulid, dili na kinahanglan pag buwirong dugay. Na mo agwantag yun, di lalim mag-vlogger. Niya karon, mo na ni siya karon una human na taog haircut ug buhok. Di naman yun yung panon ang buhok sir, ingani raman ni. Sa tanang nagtanaw din sa ako ang YouTube channel Miss Human Being. Please subscribe my YouTube channel Miss Human Being.